Pautang hatod sa Land Bank of the Philippines. Dinhilang sa Balitang Land Bank. Kada Martes, alas 5:30 sa kabuntagon sa RMN Stations nationwide. Malandaw sab kini sa Facebook ug YouTube Live sa RMN Stations ug sa Signal TV Channel 309. Para sa uban pang updates, i-like, follow ug i-share ang official Land Bank Facebook, Instagram ug YouTube accounts na @Land Bank Official, @LBP Official sa Twitter. O di ka mo lang sa opisyal nga Land Bank website nga www.landbank.com. Hatod sa Land Bank, we help you grow. We help you grow. Karong panahon sa pandemya, dili lang ang coronavirus ang ato dapat likayan. Bahala pa og sa balay taga-trabaho o atubang sa module sa mga bata. Uso pug kaayo ang sakit-sakit sa likod, apaga ug ulo. Dungag kini sa ato mga ginahuna, ayaw pagagwanta. Gamitin og Efficacent Oil Extra Strength. Kaabag ang Efficacent Oil Extra Strength ang maayong panglawas dili lang sa buhat sa paglikay sa virus, apil pun ang ginhawa sa mga sakit-sakit sa lawas. Efficacent Oil, imong kaabag sa adlaw-adlaw. Methyl salicylate plus camphor plus menthol is the generic name of Efficacent Oil Extra Strength. If symptoms persist, consult your doctor. Once upon a time, na ay nanay nang labaupri, the end. Naapayo sa kananay ng labaupri, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang ugman siya sa daghang labada. 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang, palit na! Gipaila-ila, Holcim Aqua X, ang bagong 2-in-1 blended cement na dunay water repellent boosters. Luwas ug siguro ang pamati sa panimalay nga inubanan sa way kausabang kalidad ug kakusgan sa Holcim Aqua X. Kaligon og pagpanalipod sa bisan unsang panahon. Tatag at proteksyon sa anumang panahon. Para sa heavy-duty nga hugason, pag Smart Dishwashing Paste. Bawat pahit, Smart Dishwashing. Smart Kinis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Dunay double tanggaling formula. Solid butangtang sa heavy-duty sebo sa kalag kaldero. Solid sa butangtang ug bakterya. Mao nga #1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat pahit, linis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Sangobion, tukoy pag-ibayin. Sulong dugong Pinoy, pag-ibayin ang dugo natin. Sangobion, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya. Kung matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gipaila-ila, Holcim Aqua X, ang bagong 2-in-1 blended cement na dunay water repellent boosters. Luwas ug siguro ang pamati sa panimalay nga inubanan sa way kausabang kalidad ug kakusgan sa Holcim Aqua X. Kaligon og pagpanalipod sa bisan unsang panahon. Tatag at proteksyon sa anumang panahon. Kung noon, napapasuko sa mga pagsubok, ngayon, iba na. Ivana Alawi po. May tibay na loob harapin ang mga hamon sa buhay. May tibay ng loob. Tibay, tanduay. Harapin ang mga pagsubok ng may tibay ng loob. Tibay, tanduay. Drink responsibly. Para sa mga gagawa sa balay aron mo trabaho. Laban lang, laban lang. Adlaw-adlaw nga gisugalang kinabuhi para sa pamilya. Laban lang, laban lang. Para sa inyo ang panlabangan mo kalaban sa germs. Pride Antibag. Dunay germ knockout action. Kills up to 99.9% of germs tested. Ginatanggal ang hugaw ug mancha. Para sa pamilya, para sa kahimsog. Laban lang. Pride, ang labada nga limpyo mo kalaban sa germs. Pride, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. May, pangalan ko. Limot na ng jowa ko sa tagal namin nag-quarantine. Mahal na mahal ka pala ng jowa mo eh. Sa sobrang tagal naming nag-quarantine, nalimutan na niyang may jowa siya. Ang matibay na samahan, magaan, Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Para sa matibay at magaan na samahan, Tanduay Light. Drink responsibly. Kainan na! Ihanda ang ulam at mga plato. Isa, dalawa, tatlo, apat na baso. Teka kulang to dahil 5 tayo. Ang Coco pang 5 tao. Sa Coca Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 baso. Sa Coca Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 tao. Ibuhos at simulan lang mag-share. Together tastes better. Ito
ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Matod pa ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto sa murag dili mao. Okay, dili di si Pablo, no? Ang gasulat sa Book of Acts. Kung nasayop ko, na pasensya na. Kinsa man ang gasuwat anang buhat 23:11. So, ang importante, ang mensahe ana karon nga atong pagatukion. Matud pa diha no sa buhat 23:11, atong siguraduhon kay basig na sipyat na puglitok. Okay, Acts chapter 23 verse 11, no? Atong basahon diri sa King James Version. Okay. And the night following the Lord, okay, and the night following the Lord stood by him and said, Be of good cheer, Paul, for as thou hast testified of me in Jerusalem, so must thou bear witness also at Rome. Nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo ngadto ni San Pablo. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Niya na usab ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon na ining ubus ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato din sa istasyon. Ay gatong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Lord, tukusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, niya gihapon, no? Kaya naagyunis, diri mag-program ta. Makita nato ang isa pa sa atong kaubang radyoman. Inyo yung kanunay, taga-adlaw madungog si kasamang radyoman Mark Bacroya. O kaganina usab, nakita nato ang atong amahan din sa istasyon, si kasamang radyoman Edgar Dagumo. O atong pagyukbo kaniya. Ug sa tanang, di na lang ako hingalan, mga kauban niyang mga radyoman din sa istasyon RMN Dipolog, both yun sa FM o sa AM band. Okay, kaninyo nga nasa online, okay, akong pagyukbo sa gihapon kaninyo, o akong i-diretso na lang, no? Okay, maingong kumayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon, kanatong tanan. Okay. Now, dili nato kalimtan usab gayud. Kaya nga itong naglingkod sa katedra o lingkuranan sa pagka-obispo, no? Sa atong diocese. Most Reverend Severo Caermari atong pagyukbo kiniya uban na sa mga kaparian sa mapananglit sa ato yung Bible Director, Reverend Father Ramil Curong, upanan nila ni Reverend Father Ruin Salvo, Reverend Father
nalimot mo ko. Kay Leonilo Dagpin Jr. nga salamat po kumpadre. Bisa ni Reverend Father Ruin Salvo kay mag-like po no sa atong mga posts diya sa atong social media. Okay? Ang inyong pag-like nagtabang nako og dasig. Okay. Although wa man ta gyud magkinahanglan ana. Okay. Pero tao man ta. Okay. Nagyod, no? Madasig po ta nga dunay mag-likes. Pero ako nang giandam akong kaugalingon, wa may mag-likes, bisan pag gamay ra kay tag-viewers, akong giandam akong kaugalingon ana nga madasig hapon ta, no? Okay na amanggoy panultihon nga ang kamatuoran, magpabiling kamatuoran, bisan pag ikaw re gapuyo ana. Okay. Ang bakak magpabiling bakak bisag daghang kayo ang nagkinabuhi ana. Di ba? Okay. So ato lang yung siguraduhon nga magamay man tag viewers o madaghan, ang importante unsa ka tinuod ng imong gisangyaw. Okay. Now, diretso tanong pa, sensya kung sa atong intro natay nalimtan. Kay kini si Veritas dili ni siya hilig og pag-memorize gyud. Okay. So unsa may mauna-una na to anang panahon na amo ra gyud nay malitok na to. Okay, now nganong gikutlo na to ang buhat 23:11. Sa miaging Domingo ato manggisaad ninyo nga atong ipadayon tong pagtuki sa description nga Roman o katawagan nga Roman sa iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo, ang matuod nga iglesia ni Kristo, ang matuod nga iglesia ng Dios. Ang uban moingon basta iglesia ng Dios gani dili na Roman Catholic. Sa ato nang na-discuss usara na. Kay ang tinuod ang Biblia dili man usara ang description sa matuod nga iglesia. Mao man gani no, wa mo ka bantayan na nga ngano man nga usara Biblia pero naay mga grupo ron nga lahi-lahi ang description sa pagtawag sa ilang simbahan. Ang uban mo ingon sila nga baptisme. Napo sila gibasihan ana, di ba? Kay putpusapot nga mga bautismado ang mga matuhuon. Kay naaman yun ang bautismo sa pagtuong Kristiyano. So sakto gyapon mi kay baptist god. Ang mensahe ana naaman pus Biblia. Nya, ang uban mo ingon pod nga sakto mi kay naag hapon ang among description das Biblia nasa 1 Pedro 2:9, chosen people, piniling nasod. Ang uban mo ingon nga sakto pod mi kay nasa Juan 3:5 ba na 3:3:5 nga ang mga matuhuon, mga believers nga tao pag-usab. O bag-o ng tao kay gikan sa pagkakalibutan nga walay Dios na na-transform ngadto sa pagkamatuhuon believers mo nang bag-ong tao na born again. Na? Di ba? Moadto po ka ni Pablo sa unang Korinto 14:33, nag-ingon po siya nga kining iglesia ng Dios, gitawag niya iglesia sa mga santos. Church of the saints, simbahan sa mga santos. So, lain-lain ang pagtawag sa simbahan nga gitukod ni Kristo sa Biblia, dili kay usa lang. Di ba? So mausab na nga kung ano nga sa history, kung ano nga ato pong gihingusgan sa atong tulumanon, ngano nga ang tinuod nga iglesia ni Kristo, iglesia ng Dios, mao ra pud ning Katoliko. Why? Because si Job nag-ingon diya sa Job 8:8, unsa giingon ni Job diya? Read the history books. Basaha ko no ang kasaysayan. Moingon ra bang uban lahi man dring hubad namo dili man history, dili man history sa among hubad sa Biblia. Now, nakibalo man ta nga lain-lain ang version sa Biblia, lain-lain ang pagkahubad, lain-lain ang estilo sa pagkahubad, na ay literal, na ay dynamic o paraphrasing. So mao na gani kanang Living Bible nga atong gigamit sa Job 8:8 nga giingon dia read the history books. Dili man na hubad Katoliko. Hubad Protestante man na kanang the Living Bible, di ba? Giklaro diha gani, niingon diha nga read the history books. No, bisan pag dili Living Bible atong gamiton anang Job 8:8. Kay kung atong sabto ng ubang hubad, naghisgot ba na nga pamatud-e o ulan tawa, siguraduha nga kana tinuod ba gyud.
Unya, kanagong history mo, pamatuod man na nga dili na siya gama-gama lang. Kanang gitawag na itong historical evidence. Muingong ka nga, tukod ni Kristo akong iglesia, among grupo. Nya, pamatudan man na nimo, di man na ka-istorya-istorya lang. Kinahanglan, doon na historical evidence nga si Kristo bagyo gatukod ang iyong pundok. Dili kay basa-basa lag Biblia din, gamit din ngalan nga nas Biblia, mayroon na tukod ni amo ni Kristo, nya wala historical evidence. Dili man na mao. Di ba? Oh. Pras ko na mayroon ka, ang akong adlong natauhan, Disyembre 25. Nya wala kay pamatuodan na, wa ba kay unsa nang naa sa NS o gani o kanang birth certificate, no? Okay. Ikay sa hospital, wa kay pakitaan ng ebidensya at tuhuan ka. O nga diha ka na tao. O di ipakita man gyud nimo. Unya ka ng history mo pamatuod man na. Pras anang mo akusar mo sa Katoliko nga Katoliko kuan daotan na nga simbahan agi atong Inquisition o katong crusade nga ang papa ko noon itugot atong crusade nga pagdepensa gudugoon bagyong depensa gubat ha. Ang nakigbatok sa mga igsuon natong basilo ako ha, mauman hinaaman ni sa history, nakig-away atong mga igsuon atong Muslim niya atong ato tong gikasubo tong hitabuha dili gyud ta to dapat. Pero naama gyud na sa history di man na ikatinga, di mo na nato matapig nga naagi bisag sa ato magaling dapit diri di ba agatong gira sa katong gitawag nilang ilaga og mga muros mga igsoon natong Muslim di na nato na ma-erase no, pero kung mahimo dili na mausob. Dili na mausob kanang magira ta nga kanang dugoon no, dili na kung magira manggaling ta kanang mga pulong no, nga walay pagpaagas og dugo. Di ba? Kaya humunan ng pagpaagas og dugo, gihimo na ni Kristo. Niya ang iyarang pagpaagas og dugo, mao ra gyud makaluwas nato. So kung magira-gira patarog, magpaagas patag dugo, dili na mao kay dili na moy makaluwas nato, no? Ang gusto sa Ginoo nga himuon nato, magigugma ta. Kung magira manggaling ta, kanang gira nga kanang niingon si Pope John Paul II kanang gira sa gugma. Dialogue of love. Unsa man ang dialogue of love? Gira sa gugma. Kanabang maghimo kag maayo sa imong isig ka tawo. Then ang imong isig ka tawo maghimo pug maayo, magkuntis mong duha kinsa ay dili lang puta magkuntis ng palabuhan na. Kanabot po sabot ba nga mohimo kag maayo sa imong isig ka tawo, ang imong isig ka tawo mohimo pug maayo, mo na gitawag og gira sa gugma. Di ba? Then kung magdebate punta nga na ipagrespetuhay dili nang magsiningitay nga walay pagrespeto. Ganawa, dialogue of love. Lisod no na no ako ang kun lisod kay ng dialogue of love kay na magud tay kanabang sini kining kanang fully nature no nga ato ning di naman ni tapot naman ning fully nature gud nato gikan atong pagkahulog sa atong unang ginikanan Adan ug Eva. Kinang gitawag natog concupiscence. Nga naa tay pagkamahiligon gyud sa dili maayo. Parehas kung anang minyo naman ta, niya sa atong Kristohanong pagtuo, o sarang magyud atong asawa, pero nga nung maibog pa mangyapon taglain. Di ba? Di ba? So mo na usa sa atong fully nature. Na unsa may panawagan ana sa atong pagtuo. Niingon si Pablo nga, pugni lang na. Pugni lang na. Na may grasya nga mutabang natog pugong ana. Mampugngan man yun na kung ato yung palihukon ang grasya. Nga na to. Pero kung dili nato pod tagaan og chance, tagaan nato og kanabang importansya ang grasya nga niya nato nga mulihok dili gyud ta kapugong. Di ba mo ingon din ta nga may laki kuno ka kung daghan kay kaguyab. Dili mo na mao. Kung sa atong pagtuo ang maayong laki kanang maantigo mo pugong sa angay pugnan. Di ba? Daghang tentasyon sa kalibutan. Di lang kay babae. Mga butang nga pwede ka mangawat. Daghang tentasyon sa kalibutan. Kung makapugong ka na, tinuod kang laki. Di ba? Prasaan ng inom. Di man dautan ang pag-inom sa atong pagtuo. Ang dautan lang kung maghubog-hubog ta kay mawala naman ta sa kontrola na nga maayo. Di ba? Kung di ka kapugong, mahubog yung ka, di ka mayang laki. Na, di ba? Dili lalim ng magpugong.
kanang magdisiplina ta, ako dili ko ka perfect aning disiplina, no? Kaysa ako lang manggaling lawas, murag abuso ko. Sa iluwa lang ko Ginoo, no? Kay sige kong kabilar, sige kong kasukan kasukan gani sa miyembro sa akong pamilya, no? Kay sige kong kabilar. Na murag di kay ko kabalanse, mo na akong sipyat hangtod karon ambot sao na lang na, oh? Okay. So, mao na nga pero diri gyapon no, pasalamat lang po ko nga bisan inana no nga naatay pribilehiyo. Gitagaan ta og pribilehiyo sa Ginoo nga makaserbisyo gihapon niya bisan ning unani, no? Nga niyata sa radyo. Kay kung wala no, bastang paita kaayo no nga daghan kay tag-utang sa Ginoo niya wa gyud tay nahimo nga para niya. Di ba? Muna nga, salamat ko diri, salamat ko sa mga kauban po diri, si Danny sa technical side, sa tanan, si manager, diri nga, naata diri, gitugtan ta diri, para nga makaalagad si Ginoo. Daghan mang klaseng pag-alagad si Ginoo, di ba? Nya, hangtod, pasangila na ta nga, ato ning gihimo, kay aron makapangwarta ta. Now, ambot lang, no, susmayo unta, no, kay magkatabang pud na to, no? Di yung po dautan yun unta na, no? Kung naay mo hatag na to. Nga ako niling ning i-appeal, kay murag pipila na yun na kahigayon nga iniinig magdebate na gali, muabot man yun sa punto nga personal unta. Di ba mo na? Kana, sige ka na, depensas katoliko kay mao lagi gisweldoan ko no ta na, maayo unta, no? Maayo unta. Okay, magkatabang ko na to. Pero, frankly, I will tell you, this is my passion in ako, no? But pasabot nga, tagaan ko og mawala ako gining buhaton. Sa prinsipyo lang gani sa pagtuo, mas maayo manggali na nga nagbuhat ko aning way ni hatag nako. Kay, sa pinuluso po pa, mas may nang ang Ginoo may utangan na to, kaysa kita may utangan sa Ginoo, di ba? Pero dili man na may tabo. Okay. Kay sa matag adlaw ang Ginoo maayo kay na to, di ba? Kanilang hangin nga ato iyang gihatag nato nga gasa. Now, unsagoy oras, unsagong matangas panahon nga ang Ginoo may mautangan nato. Okay. Ang tinuod, kita mo'y utangan yun. Mas may na lang nga, mura batag makaingon ba nga, utangan ka na ko Ginoo, okay, naghago ta ni, then watay nahimo, pero di na tinuod mga igsoon. Unsay giingon diya sa Ebanghelyo? Unaha, pagpangita ang gingharian sa Dios, kay ang pagpangita kuno sa gingharian sa Dios, maunay pagpanday sa bangko nga pangkinabuhing dayon. Magtigom tag kwarta sa bangko diri sa yuta, magdeposito ta. Para raman na diri sa yuta nga musugot tag sa dili, mga matay man gyud tang tanan. Biyaan man gyud nato nang atong kanang katigayunan nga naa diya sa diri sa yuta, di ba? Pero ang bangko nga tuas langit, kung magtigom tag katigayunan para man na sa atong eternal life, wa pagi makakawat ana. Di ba? Ang bangko na to diri sa yuta, posible mo nang kawato na siya, no? Pero ang bangko nga to sa langit, di naman kawato yung magkakawat, ana. Kay mga anghel dito gabantay, way makasaka dito, dili ka ngayon pasakon. Di ba? So, mao na nga, magtigom nga dito agbahandi sa langit, ako sigurado nga mahigid ang atong ugma na. Di ba? So, magkalisod man ta diri sa yuta, unya ang tukbang ana sa Ginoo nga iyang ihatag munay pagka-nindot kay sa nga tanan. Okay. Now, nawala na ta, nisimbang na ta sa topic na ta sa Roman. Pero, maginahinay lang ta, no? Importante man po nga mag-reflect po ta aning uban nga mga punto pagpadasig nato sa atong pagtuo. Okay? Now, ang description nga Roman, ang uban mo ingon nga dili gyud maayo nga himuong description ang Roman sa matuod nga iglesia, kay kung ngayon kag Roman Catholic ang gitukod ni Kristo nga simbahan. So nagpasabot lang di ay na nga exclusive ra sa mga Romans ang iglesia. Parehas ra kuno na anang moingon ta nga Jewish religion. Parehas ra kuno sa karaang tinuhuan ba nga mao tong gitawag og Jewish religion kay para lang sa mga Hudiyo. Unya kang
Kristo go dili man kay para sa mga Hudiyo, para mas tanan mo nang bitawag universal o Catholic. Si Eliseo Soriano, peace be upon him, ni taliwa na atong gitahod. Iya galing gidugangan og description nga international kanang iyang giparehistro sa SEC nga MCGI, unsa man ang MCGI, Members of the Church of God International. Mubasa kag Biblia, wala na sumpahig international. Di ba? Umito to akong gipangutan na tong akong amigo nga nada sa Facebook nga sige komentaryo sa akong post. Di lang na ako hinganlan. Nangutan ako niya kung tinuod nga tanan ninyong buhat na as Biblia, ang pangutana asa mabasa sa Biblia nga kanang description nga Church of God dagdagan punan og international. O kanang girehistro sa inyong founder, di ba? Sa SEC, Members of the Church of God International. Asa mabasa diha bisag usa ka bersikulo lang nga kanang Church of God gisumpayan og international. Wala siya nakita. Di man po kumusupak ana nga description kanang international. Kay anggid man na, synonymous man na sa description nga Catholic o universal. Mas kuan lang, mas lukop lang tong universal kay kung moyong kag international, diri ram na sa kalibutan. Di ba? Mga nasod nga naa diri sa kalibutan, moyong ka international. Pero kung magisgot gud tag simbahan ni Kristo, dili ra man kay naa diri sa yuta, diri sa kalibutan, na may kanang gitawag sa katekism og triumphant church. Kanang triumphant church katong simbahan nga tuwa nas langit. Atong mga kauban nato nga tuwa nas langit. So mas takdo gyud kaayo kanang description nga universal. Universe, lukop di lang kay dili lang kay naa diri sa kalibutan. Di ba? So mao na nga supak-supak mo anang description nga Catholic nga ang meaning ra ba na inyong gibuhat. Di ba? Mo ni akong gipangutana sa sigig makigdebate nako. Nganong musupak man mo anang description nga Catholic sa iglesyang gitukod ni Kristo nga ang buot ipasabot ana inyong manggibuhat. Mura man mo ana og kanang tatay ginikanan nga nagmando sa mga anak nga ay mo hubog-hubog ha, mga katong mga laki. Bisan mga bahay, giingnan, ay mo hubog-hubog, ay mo awat nako. Nya pala hubog kayo siyang dako. Di ba? Kanapod nga nang musupak mo anang description nga Catholic nga ang but pasabot ana inyo manggihimo. Kanang mulukop ta. Kanang giingon ni Kristo diha nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan, himo ang tinun-an ang tanan. Mo ang tinun-an ang tanan. Di ba? So, dili mo angay musupak anang description nga Catholic. Kay mo na essence sa simbahan ni Kristo, ipalukop sa tibuok kalibutan kay tanan sa kupon. Kay ang kaluwasan, di lang alang sa mga Hudiyo, kundi para sa tanan. No? Di ba? Nakaroon, ang uban mo, ingon na dayon nga, unya, Catholic, unya, gibutangan ninyo Roman, di, kuha na, kanang, sana, kontradiksyon. Kay kung mo yung kag-Katolik ka na, sakto, tinuod, mulukop. Pero butangan man yung Roman, sa ato paalang lang sa mga Roman. Dili man guna mao ang gitudlo simbahang Katoliko, unsay but pasabot ada. Kanang Roman nga gipuno sa Council of Trent, 1546, napugos ang simbahan pagbutang ana nga description, tungod kay daghang mag-awat-awat anang description nga Apostolic o Catholic. Nagali mga Adventist nga, dili mo supak anang description nga Catholic. Gani si Attorney Abbas, akong mentor, usa sa akong mentor, na siya reference nga, iyaga na siging gidaladala nga, bisan kuno ang Adventist nag-ingon nga, usa sa description sa matod nga Iglesia, Catholic. Di ba? Na ay mga Adventist nga, muuyon nga, usa sa description sa simbahan ni Kristo, Catholic. Pero di po sila tanan nagkauyon kay katong akong amigo, higala nga, sige na kung ma-encuentro diri, di mo siya muuyon. Okay. Di po sila magparehas. Okay. Di siya muuyon kuno nga. Usa sa description sa simbahan ni Kristo Catholic. Pero ang yang mga kauban mo yun. Muna nga sa may tinuod ninyo. Okay. So, sa may tinuod ninyo, ana. Okay. Na, moingon sila nga, okay na Veritas Catholic, pero kanang Roman, kontradiksyon na, dili na mao. Ang but pasabot nga Roman, di na po kukatiwas, kay 2 minutos na lang. So, padayon mo paminaw sunod Domingo pohon. Kanang but pasabot nga ng Roman, ang but pasabot ang sentro sa iglesia, sa simbahan na sa Roma. Ako naman yung gidiscuss sa una pa na ako mga program, nga nung Roma na. Niya ato na po ning balik-balikon, no? Nga nung Roma na, kay matag simbahan god, matag relihiyon na ay sentro. Unya, kung asa gasugod lang lagmi, tuwa po dito ang sentro, sama aning INC, Iglesia ni Cristo ni Manalo.
Asa ilang sentro na adres Pilipinas kay diri na gasugod. Ang Adventist ilang sentro tuwas Amerika. Ang ilang head office kay dito na gasugod. Ang Saksi Niuba, ang Mormons, daghang kay sila nga ang ilang sentro tuwas Amerika kay dito gasugod. Ang kang Kristo gasugod sa Jerusalem. So supposed to be Jerusalem ang sentro sa iglesia. Pero katong gikutlo nato nga bersikulo gipasabot nga ibalhin, gusto ibalhin ni Kristo sa laing dapit. Katong pag-ingon niya ni Pablo maingon nga nagpamatuod kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Ang detalye ani kung wa pa mo kahibalo at ang isunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Ang Unique Toothpaste doon ay maximum fluoride protection kontra sa cavities. Maximum fluoride protection. Unique toothpaste, protektado ang ngiti. Unique toothpaste, laban sa tooth cavity. Unique toothpaste, alaga teeth ang family. Unique toothpaste, unique toothpaste. Maximum fluoride protection. Unique Toothpaste, maximum fluoride protection with regular use. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Lilibeth Ratchoni, usa ka maestra, taas ang ekspektasyon sa mga ginikanan sa mua nga mahatagan namo og maayong edukasyon ang ilang mga anak. Mao nga porsigido ko nga buhaton akong obligasyon